Lasot dabar ni Gid Haimit, ilabiad Haimit. Kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov kanatong tanan nga mga Pilipinos og Shalom Boker Tov kol bini Israel. Kini gihapon ang inyong ubos nga alaga diha sa Dunay, Brother Gideon Silva, kung kauban akong mahal nga anak, si Kinuri Silva, makikuban usab kaninyo niining usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Kini nga programa mga igsoon, hatod kanato sa Jewish Messianic Netzarim Torah Community. O hinaot nga mana kamo mga igsoon sa mga maayong panglawas o sa maayong pagpaminaw sa mga pulong sa Elohim niining taknaa sa kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo. Iimbahan kini mga igsoon. O ang atong ang atong simba mga igsoon, ang atong panimbahon inyong makaplagan dito sa Dungguan, Perelos, Carcar City. Naagid ta sa boundary sa San Fernando o sa Carcar City. Naagid tungod sa Arco, kanang nga welcome to Carcar. Naalang sa Ubos ug Jutay, naa sa kilid sa Kanipaan, nadya ang atong pobre nga tigumanan, inyong makaplagan dihang dapita. Dalaygon kayo nga Dunay, o kining atong programa pwede sa ninyong masubli sa pagtanaw sa YouTube. Mga igsoon, i-type lang ninyo ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. O pwede sa mo mukontak kanamo ang among cellphone number 0916-711-4624. O ang atong panimbahon matag Sabado mga igsoon, inyo makaplagan dito sa Carcar matag Sabado alas 9 magsugod mahuman kita inigsalop sa adlaw sa kahaponon sa adlawng Sabado. Ngayon ana kataas ang atong panimbahon. O gatong kumustahon ang atong radio listener diha sa Ubay Bohol ni Brother Sherwin si Kuyakot diha sa Imelda Ubay Bohol. Hinaot nga maayong pagpaminaw nimo Brad Sherwin sa ani nga programa. Hinaot nga malipayon og maayong pagpaminaw nimo ini nga programa sa nato sa kahanginan. Okay, dalaygon kayo nga Dunay og dili kita maglangan mga igsoon. Anhin na kita sa pinakaimportante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Ning taknas kabuntagon, bueno magampo una kita sa makadiyot. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Shita Adonai Shamralifi Nitzral Dal Sifatay. Ki bikabatakti Adonai. Ki ata Elohim kaim umilik olam. Wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ikaw. Hinaot pa Adonai, nga ipaabot nimo sa mga kabukiran kay islahan ug mga kaprobinsyahan. Kining imong programa sa kahanginan, hinaot pa nga moabot kini sa matag panimalay sa imong mga karnerong nangawala sa nasod sa Israel. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen o amen. Og di kita maglangan mga igsoon, atong buksan ang atong Biblia, atong gamiton usab ang pulong sa Adonai, kay dili man ni atong pulong ang atong gisangyaw, kundi ang pulong man ni sa Adonai. So, atong paminawan mga igsoon, ang atong bersikulo nga atong pagabasahon karon, atong buksan sa libro sa Isaias. Padayon ta o tiwason na to ang libro sa Isaias, sumala sa atong gihisgutan usab sa miaging Domingo. Anitas Isaias kapitulo 49. No, atong basahon ang Isaias 49. Sugdan na lang gyud nato sa 1, whole chapter na lang gyud ni atong basahon mga igsoon. Okay? Isaias 49. Pamati kanako o kapuluan o patalinghog kamong mga katawhan nga tuas sa layo. Amen. Gitawag ako sa Adonai. Oh. Didto pa sa taguangkan sa akong inahan. Amen. Gikan sa tiyan sa akong inahan, gipili na ako niya. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait nga espada. Oh. Gipanalipdan ako niya diha sa landong sa iyang kamot. Oh. Gihimo ako niya nga sama sa usa ka talinis nga udyong nga mahimong gamiton bisan unsang higayuna. Amen. Diha sa iyang sudlanag pana. Og giingnan ako niya, Israel, sulugoon ko ikaw. Amen. Og pasidunggan ako tungod kanimo. Amen. Baruch Hashem. So kini nga mensahe
nga gisgotan ni Isaias kung atong literal daw si Isaias mo'y nagsulti niini. Pero ang iyang panawagan mao ang Israel. Pamati kamo kanako katawhan nga tuas sa layong dapit. Unya kinsa may gitawagan day ani nga tuas layong dapit. Mga igsoon, wala ing gipangita ang Adonai kundili mao ang Israel. So mala sa atong mabasa sa Lucas Matthew kapitulo 15 katong kasaysayan sa usa ka babaeng Kanaanhon nga niingon ang Adonai katong babae nga nangayog milagro, nangayog kaayuhan siyang anak nga mitubag gani ang Adonai Yeshua kaniya nga babae, ako gipadala lamang ngadto sa mga nangawalang karnero sa nasod sa Israel. O kato sa nang mabasa sa Matthew kapitulo 10 5-6 nga sa diha nga ang Adonai Yeshua nagpadala sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga apostoles sa pagsangyaw, iyang pinahan sa higpit nga pinagyod nga matud pa niya, pagmatngon kamo nga dili kamo moadto sa mga dalan sa mga hintil, kundili pangitaa hinuon ninyo ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Unya kung imong susiyon ang balaang kasulatan, ang katawhan sa Israel nga napatlaag sa tibok kalibutan sumala sa panagna sa Isaias, di lang kay kang Isaias, Jeremias, Ezekiel, hangtod gikan pas Deuteronomio, gitagna na daan nga ang katawhan sa Israel mapatlaag sa tibok kalibutan. Sa to pa pag-ingon ni Adonai Yeshua sa Matthew nga pangitaa ang akong nangawalang karnero, og mianhi ako oros pagpangita sa nangawalang karnero, buot ipasabot nga doon na siya plano nga pangitaon niya sa tibuok kalibutan. Kaya nahibalo naman siya nga ang iyang karnero napadpad sa tibuok kalibutan, mga igsoon. Dili man ka magkaingon nga ang karnero sa Israel o ang tribo sa Israel, adturas Israel sila. Napadpad man sila sa tibuok kalibutan. Gipatlaag man sila sa tibuok kalibutan. Mao na nga ang panawagan ni Isaias, ngadto na sa layong dapit, pamati kamo kanako mga kaislahan, mga kayutaan sa layong dapit. Ha? Nya kinsa may lagi gipangita? Walay laing gipangita kung atong balikan ang atong gisgutan sa Matthew 10, Matthew 15 sa pag 15:22 ngadto unahan, bahin sa atong Kanaanhon nga niingon ang Adonai Yeshua nga mianhi ako ros pagpangita sa nga walang karnero sa Israel. Sa ito pa, kininggit panawagan niya sa layong mga dapit, mao ang mga Israelita nga napatlaag dito. So, atong gituuhan nga kining mga layong dapit o mga kaislahan nga gisgutan, dili kalimod nga apil gid niini ang Pilipinas. O dili sad nato pwede mahimong exclusive ra sa Pilipinas. Pangingog layong dapit, dili sabton nga exclusive ra nis Pilipinas. Bisan sa Amerika, layong dapit naman na sila gikan sa Israel. O, ang Australia, layong dapit na sila gikan sa Israel. China, layong dapit na sila gikan sa Israel. So, laktod nga pagkasulti, bisan asang dapita sa kalibutan, nga diin anaay mga Israelita nga napadpad, mga igsoon, usa sila sa gipangita ni Adonai Yeshua, aron luwason, aron pabalikon sa iyang Torah. Unya, niangkon sa Isaias diri nga sama daw siya sa usa ka ang iyang sawa pa siya, napasataguangkan siyang inahan. Gitawag na siyang daan, gipili na siyang daan. Mga igsoon, wa gyapon ni magisgot kang Isaias siyang kaugalingon. Kundi ang Israel gyapon ang gisgutan ani. Nga sa diya pa ang Israel sa tiyan siyang inahan, gipili na siyang daan. Nakahinumdum ka sa diyang nagbuntis si Rebecca. Rebecca ba to? Asawa ni Isaac? Sa diyang nagbuntis si Rebecca, o niya nagbugno ang bata sa sulod sa tiyan, kaluha di ay ang iyang bata. O niya nangonsulta siya sa Adonai, kay murag sakit ang paminaw sa kababae nga nagsabak nga magsinikaray ng mga bata sa tiyan. Ni konsulta siya sa Adonai. Unsay giingon sa Adonai sa kang Rebecca?
Mabasa na to sa libro sa Genesis. Ingon dayon ang adunay duha ka nasod ang naa sa imong tiyan. Apan ang maguwang mag-aalagad sa manghod. So nahibaluan na daan ni Rebecca nga ang manghod mao gyud pinili sa Adonai. Oh, nahibaluan na niya nga ang manghod mo'y pinili sa Adonai. Mao na nga sakto ang giingon ni Isaias nga sa diha pa ka sa taguangkan sa imong inahan. Sa diha pa ako sa taguangkan sa akong inahan, gipili na niya ako. Sa wala pa ako mataw, iyan ang hisgutan ng akong ngalan. So si Isaias, si kwani himaigsoon, ang Israel ni mga igsoon. Muna nga ang kaliwat sa Israel, mao'y gipangita sa Adonai karon, bisan asang suok sa kalibutan. O ang paagis pagpangita sa Adonai karon sa iyang mga katawhan nga Israel, mao ang pagpakaylap sa iyang ebanghelyo kauban ang Torah. No? Mahibaw-an nimo ang mga Israelita og dugo kaliwat ni Israel kay maagni sila, madani sila sa Torah mga igsoon. Madani sila sa Torah. Murabag ganahan sila sa Torah, mutukob sila sa Torah. Muna mga ilhanan sa mga Israelita. Ang pasalig sa Adonai nga luwason niya ang Israel, iya ginang buhaton. Bisan kinsa diya nga mga pastor na hibaluman, nasayod man sa mga propesya, sa mga propeta nila ni Isaias, nila ni Jeremias, nila ni Ezekiel, nga luwason yun sa Adonai ang iyang katawan ng Israel. Bisan hangtod sa Amos, Soponias, no? Sakarias, gahiskot yapon sa Israel, luwason yun niya ang iyang katawan. Ngani sa atong gibasa sa miaging mga Domingo, nga ang salin sa Israel, mao'y luwason. Bisan unsa kadaghan sa Israel, bisan ang kaliwat kon sa Israel, sama sa bala sa baybayon, ang mahibilin, ang salin, maoray iyang luwason. Kay laglago niya ang kadaghanan sa mga Israelita nga mga gahig-ulo nga di mo balik sa Torah, dili maghinulsol, dili mo dawat sa misaya nila, munang padad-an og mga katalagman, padad-an og mga hampak, kastigo, kauban na ng mga katalagman, mga igsoon nga mga bagyo, linog, mga trahedya, o kining mga pag-skylap karon sa mga sakit, coronavirus, African swine fever, nga maka-apiktar sad sa mga tao. Usa na sa mga katalagman nga gipadala sa Adonai, mga igsoon. Aron pagpuo sa mga katawhan nga gahig ulo og dili mahinulsulon. Og ang mahibilin kanila, mao dito gingon nga luwason sa Adonai. Kay ang gugma sa Adonai sa Israel, wala gyud mohupas. Mga igsoon. Bisan ko ng Israel mitalikod kaniya. Bisan ko ng Israel nagpakasala mitalikod sa Torah, ang gugma sa Adonai ngadto sa Israel nagpabiling gyud mga igsoon. So atong padayonon sa pagbasa direta sa bersikulo 4 kung wa ko masayo. Padayon. Apan mingon ako, kawang lamang ang akong kahago. Gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan ang Adonai ang muhatag kanako hustisya o muganti kanako. Amen. Sa wala pagani ako matawo, gipili na ako sa Adonai. Gihimo niya akong iyang alagad aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Amen. Gipasidunggan ako niya og gihatagag gahom. Amen. 6. Ato sang gingon, ang giingon sa balaang kasulatan, sa wala pagani ako matao, gipili na ako daan sa Adonai. Nga mahimong iyang ulipon aron sa pagtigom pag-usab sa nagkatibulaag nga mga kaliwat ni Jacob. Aron pagtigom pag-usab mga igsoon, iya na akong kanang gipili nga mahimong iyang ulipon
He formed me in the womb to be His servant. Matod pa sa pulong sa Adonai. To bring niya ako back to Him. To have Israel gathered to Him. So that I will be honored in the sight of Adonai. Naay gamiton ang Adonai nga instrumento. Dili ta mo angkon nga kita ni. Basta, sumala sa Biblia, dunay gamiton ang Adonai nga instrumento. Unya kay si Isaias may nagsulti ni ini, mahimong direkta ang atong pagpuwen kang Isaias nga siya'y gamiton. Pero karon man nga katumanan mangigsuon. Karon man gud ang katumanan ni ini, unya wa naman si Isaias ron. Ang pulong naman lang ni Isaias mo'y nagpabilin kay kining pulong ni Isaias wala man ni magtumbok siyang kaugalingon kundi nagtumbok ni sa alagad nga gamiton sa Adonai unya. Mahimong itumbok na nato ni kang Adonai Yeshua mo siya. Nga matod pa niya, iya akong gipurma. Diha sa tagoangkan nga mahimong iyang ulipon. Aron sa pagdala kang ya ako balik ngadto kaniya. O sa pagtigom pag-usab sa Israel ngadto kaniya. Mo kinay purpose sa pagkailap karon sa Torah. Pagkailap karon sa anong gitawag nga tong Messianic Judaism, pagkailap karon sa Torah, pagkailap karon sa Messianic, mao ni sign, mao ni katumanan mga igsoon. Nga ang Israel matigom pagbalik kay walay laing nagtudlo lag Torah karong panahon na ang mga Messianic ra. Kay ang mga Christians dili sila mo'y katumanan. Dating daan, kang Kibuloy, Eli Soriano, Evangelist Almeida, Eddie Villanueva, dili sila mo'y katumanan sa tagna nga mo'y mutigom sa katawan sa Israel. Kay wa Manila tudloi ang ilang mga tao pagbalik sa Torah. Pero ang nagtudlo karon ngadto sa mga tao pagbalik sa Torah ang mga Messianic ra. Nya nahibulong ko maani mga igsoon nga karong panahon na tingal nahibulong ko nga namutho na ang mga Messianic sila lain dapit nga wala man ni sa unang panahon. Bisan sa akong kaugalingon gani mismo nahibulong ko unsa naman nako ka lig-on diha sa gitawag nato Christian nga doktrina. Oneness nga doktrina. Jesus Miracle Crusade ko dati, lig-on kog baruganan. Kinsay magdahom nga moabot ko aning gitawag og Torah, mabalik ko aning Torah mga igsoon. Unya mahibulo lang sa ko kay sa ubang mga dapit sa una sa Cebu way Messianic karon. Naanay pipila ka mga Messianic sa Cebu. Sa Mindanao naana po'y namutho nga mga Messianic. Sa Leyte, na namutho ng mga Messianic. Sa Negros, na namutho ng Messianic. Sa Iloilo, na mga congregation dito nga, dati mga born again, dati Pentecostal, karon nagbalik na sa Torah, nahimo ng Messianic. Sa ato pa, klaro nga karon ang katumanan ni ini, mga igsoon. O ang katumanan ni ini, dili mao ang mga Pentecostal. Kaya bisan tuod, daghan na silang membro. Milyon ang membrong Kibuloy, milyon membros Miracle Crusade, milyon ang mga membro sa ni Eli Soriano. Pero dili sila mo'y katumanan na ini nga propesya. Kay ang tao wala nila dad-a balik sa Adonai. Ang tao wala nila dad-a balik sa Torah. Kundili, gitigom nila ang mga tao, nanangyaw silang mga tao, aron padatuo nila ang ilang kaugalingon. Mo na makita na to. Pila ka milyon ang membrong Kibuloy. Unsay resulta? Unsay resulta? Tungod sa kadaghang membro ni Kibuloy, unsay resulta? Nakapalit siya eroplano. Nakapalit siya helikopter. Mao na'y resulta, mga igsoon, sa ilang pagpangtigom og mga tao. Wala tigoma ang mga tao aron tudluan balik sa Torah. Munang dili sila mao'y katumanan. Ang katumanan ni ini mao ang mga Messianic
nga mga pagtulunan karon mga igsoon. Kay ang mga Messianic, Jewish Messianic, mao'y nagtudlo sa mga tao karon balik sa Torah. Dili sad ni mao ang Orthodox mo'y katumanan karon. Kay amang Orthodox, mangonvert do tuod sila og mga Gentiles, pero di man ka ipabalik sa Torah. Ila ra kang ibutang sa nuwakaid. Murabag naghimo silang halwahan. Unya kanang halwahan mo ng halwa nga gitawag og nuwakaid, nga kung mutuo ka sa Orthodox nga mga rabay, adto ka ibutang sa halwa sa nuwakaid. Unya unsa man ang nuwakaid? Gipasunod ba nila sa Torah? Wala. Di man gani nila paapilon sa ilang Shabbat, kay wa kunoy labot. Dili papilon sa mga pista, kay way labot, kay ang pista para lang sa mga Israelita, para lang sa mga Hudyo. Ang Shabbat para lang sa mga Hudyo. Sa nuwakaid ka, muapil na ka sila, maningkamot na lang muapil, pero ang tinuod, wa sila papilas Orthodox. Bawal man gani na sila mugreet og Shabbat Shalom kanang mga nuwakaid. Ang ila na happy Sabbath ra gyud ang ilang greetings. Kaya gibawalan sila sa Orthodox. Kay mo lagi na, kung ang Orthodox pa maoy katumanan ni ini nga propesya ni Isaias, ila untang gidala ang mga tao nga ilang makabig balik sa Torah. Dili kay ila hinuong sirad-an, ilang ikulong diya sa pinsa sa nuwakaid nga ang ipatuman ang 7 laws ra. 7 laws ra. O niya, unsa man ang pitura ka mga balaod? Naaday na, moday na gitudlos Torah. Muna na ang mga igsoon nga, dili sila mao'y katumanan. Ang katumanan nining propesya ni Isaias, mao ang mga Messianic Judaism. Nga nagtudlo, kang Yeshua HaMashiach, o nagtudlo sa mga tao, balik sa iyang Torah. Balik sa Torah sa Adonai. Amen. Atong padayonon, anita sa size. Mingon ang Adonai kanako. Mas dako pang buluhaton nga akong ipabuhat kanimo. Aron pagpabangon sa mga banay ni Israel ug sa pagpahiuli sa nahibiling niyang katawhan. Himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran. Aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Amen. Ang mahimong kahayag sa kanasuran, mga igsoon, karon wa gitay laing tuuhan. Way lain nga nahimong kahayag sa kanasuran, mao ang atong Adonai Yeshua. Pero dire, ang iyang giadresan dire nga mahimong kahayag sa kanasuran, mao ang iyang alagad. Mao ang Israel. Ang Israel, gihimo niyang kahayag sa kalibutan mga igsoon. Katong Israel, nga nagdala na sa Torah. Nagdala sa Torah, nibalik na sa Torah, mahimo kang kahayag sa kalibutan. Aron imo pang pangitaon, ang mga katawhan na tuapas mga kanasuran nga wala pa mahibalik sa Torah. Miingon siya kanako, balik kag basa sa size, miingon siya kanako. Mingon ang Adonai kanako. May mas dako pang buluhaton. May mas dako pang buluhaton. Nga akong ipabuhat kanimo. Aron pagpabangon sa mga banay ni Israel. Amen. O sa pagpahiuli sa nahibilin niyang katawhan. Himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran. Aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuukan sa kalibutan. Baruch Hashem. Dalaygon kayo ang Adonai. Ang Israel mga igsoon, kung imong basahon ang title dire, ang Israel mooy gihimong kahayag sa kanasuran. Dili pwede nga mo'y modalas kahayag ang dili mga Israelita dugo. Amen. Israelita gid ka. Aron nga magdala kang kahayag, dili ikaw ang kahayag ha, pero gihimo kang kahayag. Ang sabton diya,
mahimo lang kang kahayag kung ang iyang Torah naas imong kinabuhi. Kay ang Torah mo may kahayag yon. Matod pa ni Salmista David, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong dalan. Ang imong Torah mo'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong dalan. So dili ka mahimong kahayag kung wala nimo ang Torah. Sa maranas tao ba nga, dili ikaw ang kahayag, pero nahimo kang kahayag sadyang ikaw ang nagbitbit sa Petromax. Kung ikaw ang nagbitbit sa Petromax, ikaw ang gadala sa Petromax, so ikaw ang nahimong kahayag, ikaw ang sundon sa mga tao. Kaya naaman nimong Petromax. Pero dili ikaw ang nagsiga, kung dili ang Petromax. Mausad na, mahimot ang kahayag, dili sabton kita'y nagsiga, kung dili ang Torah nga naa sa atong kinabuhi. Ang Torah nga atong gidawat, ang Torah nga atong gidala, maunay magsiga o gamiton ka sa pagtigom sa mga kanasuran, sa mga katawhan, o sa pagluwas, mga igsoon sa mga kaliwatan ni Jacob o mga kaliwatan ni Israel. O ang kaluwasan sa Adonai mukaylap ngadto sa kinatumyan sa yuta. Kinsa man ginagdala ni ining kahayag ron? Walay lain ang atong Adonai Yeshua. Ang Adonai Yeshua mo'y nagdalag kahayag. Dili ang Jesus Christ, kay wala nila tudloi ang tao sa Torah. Wala nila ipabalik ang tao, wala nila ipabalik ang tao sa Torah sa Adonai. Ang ilang gitudlo, mga pastor, gigamit ang ngalan Jesus Christ, aron sila mga dato. Aron sila manapi. Dili kaluwasan ang tuyo. Atong tiwason sa pagbasa, versikulo 7. Mao kini ang gingon sa Adonai, ang manunubos og balang Elohim sa Israel, ngadto kaniya nga gitamay pag-ayo sa kanasuran o giulipon sa mga hari. Inigkakita sa mga hari kanimo, manindog sila og muyokbo, ingon man ang mga prinsipe, aron sa pagpasidungog kanimo. Mahitabo kini kay ang Adonai, ang balang Elohim sa Israel, maumay nagpili kanimo og mutuman siya sa iyang saad. Baruch Hashem. Kining bersikulo ha mga igsoon, daghan kayo ang mga tao nga nangangkon ini nga sila ni. Bisan gani katong bersikulo nga langgam mga nga mandaragit. Unang niangkon ana sa una si Felix Manalo man yun. So daghan kay nangangko ni anak nga mga bersikulo nga sila ni nagdalag kahayag. Mga igsoon. Ang tao nga nagdala sa Torah mo na magdalag kahayag. Mga igsoon. Apan ang katumanan ni ini sa Brit Kadasya imong mabasa nga si Yeshua miingon, ako mao ang kahayag sa kalibutan. So dili ni pwede maangkon ni bisan kinsang tao. Si Adonai Yeshua mo na ni angkon diri, ni angkon ni ini. Kay matod pa niya, ako mao ang kahayag sa kalibutan, no? Mga pastor na hiibalo mo na nga si Yeshua ang Misaya miangkon nga siya ang kahayag sa kalibutan. Mo nang dili ni maangkon ni bisan kinsang evangelist, pastor. Nag-angkon ka niyang propeta, niya maangkon ka ikaw ni, dili na pwede, dili na mahimo. Kay giangkon na ni Adonai Yeshua, o si Adonai Yeshua lang ang tinuod nga kahayag sa kalibutan. Siya ang kahayag sa kalibutan. Sumala sa iyang giingon nga ako mao ang kahayag sa kalibutan, matod pa ni Adonai Yeshua. Ang Adonai mao ang manunubos, mao ang manluluwa sa Israel. Ang balaang usa. Ang balaang usa, mga igsoon. Walay lain mao ang Adonai. So atong tiwason sa pagbasa, versikulo 8. Mao kini ang giingon sa Adonai. Sa panahon nga akong gipili, gitubag ko ikaw. Gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Bantayan og panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan.
ipahimutang ko ikaw didto sa maong yuta nga karon nagmingaw na. Nya, 9. Moingon ako sa mga binilanggo, gula kamo og niadtong anaas sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Amen. Manibsib sila daplin sa kadalanan og mahimo nga ilang sibsibanan. Amen. Ang hawan nga kabungturan. Amen. So unsay tawag sa Adonai sa mga binilanggo? Ang mga binilanggo, kinsa maning binilanggo? Nagbilanggo kas imong relihiyon? Kadabang kanang bilanggo kas imong relihiyon di nakakagawas. Bilanggo na kas doktrinang di mao. Muna nga pugos na kaghatag sa imong ikapulog halad. Kaya nga naman, bilanggo ka naman. Nabilanggo na ka sa sayop nga mga pagtulunan. Ingon sa Adonai diya, gawas. Kamong mga binilanggo, gawas. Kamong mga nas kangit-ngit, ipakita ang inyong kaugalingon. Gawas mo diya sa kangit-ngit, gawas mo diya sa bilangguan. Kinsay nag-atag ninyong kangit-ngit, ang mga bakak nga mga doktrina, bakak nga mga pagtulunan nga di mapamatud-an sa Biblia, mga doktrina ang di mabasa sa Biblia, mga bakak mo na mga doktrina nga nas kangit-ngit, panggula mo diya, panggawas mo diya, ipakita ang inyong kaugalingon, o padayon pa kita sa 9, sa 10. Dili na sila gutumon ug uhawon. Ang hangin ug ang kainit sa adlaw dili na mosakit pa kanila. Amen. Kay tutulan man sila sa nagmahal kanila Amen. ngadto sa mga tuburan sa tubig. Padayon, maghimo akog agianan latas sa kabukiran ug mag-andam akog dalan alang sa akong katawhan. May mga bot gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan ug kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Nya kinsa may makabuot sa Adonai. Gyud. Iya naman ning giprogram. Nalatid naman sa iyang blueprint. Ato na lang paaboton ang hustong panahon. Dili ta pwede nga mag-advance tani, mag-una-una ta. Wa pa gani may tabo gauna-una ta, dili na pwede. Kay palpak gyapon ta. Maghulata sa hustong panahon nga mahitabo kini kay iya na ning giprogram daan. Nakalatid na ni mga igsuon na ananis iyang blueprint. Mo na giingon diya nga maghimo siya dalan latas sa kabukiran, usa ka highway, lapad nga dalan. Iyang giandam mga igsuon. Iyang giandam aron nga daghan unya ang mga bot, mga ginito. Gikan sa habagatan, gikan sa kasadpan, gikan sa asang dapita. Silangan baron mga bot dito. Manguli muagi sa dalan nga giandam sa Adonai. Mga igsoon, akong gituuhan, way laing pamaagi nga mahibalik ta sa saad sa Adonai, mahibalik ta sa yuta sa saad. Ang dalan nga tong subayon mo gyud ang Torah. Amen. Tumubalik kas Torah. Mo nang bersikulo bitos dating daan. Murag Jeremias 6:16 na. Magsilakad kayo sa dating daan. Unsa man ang dating daan diya nga gisulti si Jeremias? Relihiyon ba? Mao ba ang dating daan nga gisgutan diya, mao ba ang Church of God International? Members Church of God International, mao ba na ang dating daan? Ulahin na siya nitbutho nga ngalan. Ang dating daan nga gisgutan diya walay lain, mao ang Torah, mga igsoon. Amen. Ang Torah mao na ang dating daan nga imong subayan aron ka mahibalik dito sa yuta sa saad. Aron ka mahiuli sa yuta sa saad nga mao ang Israel.
ang yuta sa saad dili Mindanao. Samas mga doktrinas uban nga ang Mindanao kuno yuta sa saad. Mo pala na gisulti sa Biblia nga ang Mindanao yuta sa saad. Di kumuhawas Mindanao ato ko puyo. Bahalag daghan dito mga Abu Sayyaf. Ha? Mga igsoon, ang yuta sa saad mao ang Israel. Pero kung kanus-an ni matuman, dili ato na nga pagbuot. Nakalatid na mga igsoon sa programa sa Adonai. Pag abot sa hustong panahon, matuman na siya. Ang dalan niya yung giandam kanato nga atong subayon karon aron ta makabalik sa yuta sa saad, mao ang Torah. Mobalik tas Torah, mga igsoon. Unsa na ang Torah? Mao na ang gitawag nato sa Binisaya nga balaod. Niya kung balaod, dili nato expound og mayon sang balaod. Balaod ra gyud. Pero kung mobalik ta sa word nga Torah nga sa termino sa Hebrew nga Torah, daghan kay siyang kahulugan. Teaching, instruction, laws, unsa pa diya, mga guidance, no? Daghan kay meaning. So mo na mobalik ta ni ana mga igsoon. Kay ang Torah gisalikway sa mga Kristiyano sa dugayng panahon. Gisalikway ang Torah kay gipulihan sa pagtulon-an nga gitawag nato gikan sa Griego nga understanding. Nga mo hinungdan ang mga Kristiyanos nagdomingo na. Mo hinungdan ang mga Kristiyanos mukaon naghugaw pagkaon tungod na sa Griego nga understanding mga igsoon. Nga maoy ilang gisunod. Wala sila mosunod sa Jewish nga understanding. Nga mao ang pagkinabuhi subay sa Torah mga igsoon. Atong tiwason sa pagbasa 11 13 na. Pag-awit sa kalipay o kalangitan o pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran, kay lipayon sa dunay ang iyang katawhan o kaluy-an niyang mga nag-antos. Amen. 14. Apan ang Sion mingon, gibiyaan nako sa dunay, nalimot na siya kanako. Muna, iyang paglao, pagtuo. Busa ang Adonai mitubag. Makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? Dili ba niya mahalon ang iyang anak? Apan bisan pag malimot ang inahan sa iyang anak, ako dili gayud malimot kanimo. Amen. Tanawa. Gipasaligan gid siya sa Adonai. Ang Sion nga mao ang Jerusalem, dili Mindanao ha? Niingon nga gibiyaan ako sa Adonai. Pero gikalimtan ako sa Adonai. Pero ang Adonai niingon, makalimot ba ang usa ka babae sa iyang anak? Dili tingali. Pero kung mahitabo man nga ang usa ka kainahan malimot sa iyang anak, mipasalig ang Adonai, ako dili gayod mahikalimot kanimo o Jerusalem. Dili gayod mahikalimot kanimo. Saad yung Adonai ni ana mga igsoon. Ang Adonai dili mamakak ug ang Adonai dili bakakon. Ang iyang mga pulong puro tinuod. Amen. Siya'y nag-ingon nga dili siya mahikalimot sa Jerusalem. Dili siya mahikalimot sa Sion. Onya, nganong imo mang idoktrina, nganong inyo mang iwali nga ang Israel gikalimta na. Ang Israel gialis na. Ang mga Hudyo gisalikway na. Dili ka na mahitabo mangigsoon. Dili na mahitabo nga ang Israel. Bisan kung napatlaag pa sa kalibutan ng Israel, dili mahitabo nga yang isalikway. Mahimong isalikway ang pipila nga nagsimbag mga Diyos-Diyos. Og di yun mo balik sa Torah, pero noon ka nga ang lahi nila hotdon pagsalikway. Doon na gid say salin nga ibilin nga iyang luwason aron iyang ipamatuod kang Yaakov, kang Iskak o kang Abraham nga ang ilang mga kaliwat iya yung luwason.
mga igsoon, o ang iyang kaliwat mao gyud iyang gisaaran para sa kaluwasan. O tiwason pa natong basa. 16. Tan-awa, Jerusalem. Oo. Gikulit ko ang imong ngalan diha sa akong mga palad. Tanawa. Ang imong mga paril kanunay kong gibantayan. Amen. Tanawa. Tanawa, Jerusalem. Gikulit ko sa akong mga palad ang imong ngalan. Malimtan kahana. Muna gingon nga, di niya malimtan, mga igsoon. Kay gikulit niya sa iyang palad ang Jerusalem. Munang hunong na mo niya, mga kasimbahanan, nga sigig pangangkon, kamoy kamatuuran. Hunong na mo, anak. Kay wagi na ikulit sa palad sa Dunay. Ang ngalan sa inyong simbahan. Ang ngalan sa inyong grupo. Ang ngalan sa inyong pundok. Wa na ikulit sa palad sa Dunay. Mga ayaw mo pagpasigarbo sa mga ngalan, mga title sa inyong simbahan. Kaya ang nakakulit niya sa palad sa Adonai, ang Jerusalem. Niya, munang di niya kalimtan ang Jerusalem. Malimot pa kuno ang usa ka babae sa iyang anak, pero ang Adonai dili makalimot kanimo o Jerusalem. Sunod, 15, o 17. Lupigon sa imong mga magtutukod ang naguba kanimo. Og mamiya kadtong migunob kanimo. Tan-awa ang imong palibot kay nagtigom ang imong katawhan og mamauli na sila. Mamauli na sila. Tan-awa ang imong palibot kay gitigom na ang imong katawhan og mamauli na sila. Wala tunta na. Amen. Mahitabo gyud ni siya, mga igsoon. Mamauli na sila. Naon sa ilhanan sa iyang katawhan. Isipon day kang katawhan nga way ilhanan. Simple kayo, ang ilhanan siyang katawhan, walay lain, mao ang Shabbat. Mo na gihatag sa Biblia nga ilhanan sa iyang katawhan, daghag bersikulo na diya, Exodus 31. Nasa bersikulo 13 ngadto sa 17, Shabbat ang ilhanan siyang katawhan, mao Israel. Ezekiel 20:11, 12, o Ezekiel 20:20, ang Shabbat ilhanan siyang katawhan. Unya ang giingon diri sa Isaias, gitigom na ang iyang katawhan og mamalik na ang iyang katawhan. Mamauli na ang iyang katawhan. Kinsa ang iyang katawhan? Katong nag-Shabbat. Kay mo na ilhanan siyang katawhan. Kay pag magisgot kag katawhan sa Elohim, kay libre man ang tanan sa pagpangangkon, tanan makaangkon man nga katawhan ta. Bisan mga Pentecostal, muangkon man sana sila, katawhan sila sa Dios. Bisan ang mga born again, Baptist, muangkon man sana sila, katawhan sila sa Dios. Pero ang gipangita sa Dios nga ilhanan sa iyang katawhan, ang gipangita sa Elohim nga ilhanan siyang katawhan, naaba ninyo. Mo na'y pangutana. Muangkon ka, Pentecostal ka, katawhan mo sa Ginoo. Na mga may pundok na mo sa unas Cagayan de Oro nga, PLG, People of the Living God. Among mga lisensya, People of the Living God. Mo na ngalan sa among grupo sa una dito sa Cagayan de Oro. People of the Living God ang grupo na mo, nindot kayo, di ba? Nindot kay ngalan na mo kay People of the Living God. Katawhan sa buhing Elohim. Katawhan sa buhing Dios. Pero kung imong balikan ang Biblia, susiyon ng Biblia, unsay ilhanan sa iyang katawhan. Ang ilhanan sa iyang katawhan, Shabbat. So matawag kang katawhan ka sa Elohim kung nag-Shabbat ka. Kung Domingo ka, katawhan day ka. Mukaon pagikag baboy. Hugaw ka nga katawhan, dili ka ginya katawhan. So kining gisgutan dire nga katawhan nga mamalik sa yuta, mga igsoon, mauto ang mga tao nga nag-Shabbat. Kaya ang matawag nga katawhan niya katong nag-Shabbat, mo na ilhanan sa iyang katawhan. Pero mga angkon mo diha nga katawhan san mo, away magbuot, inyo man sad na. Naabay, makapugong na to. Kibuloy bitaw, mo angkon siya nga anak siya. Kinsa may magbuot anak? Ni angkon siya nga 7 iyas kalibutan. Kinsa makabuot? Libre ang matag usas pagpangangkon. Pero ang pagutana, ang Biblia mo'y atong pasultihon. Naaba ang ilhanan. Suportahan ka bas ilhanan
nga ikaw katawhan sa Elohim. Nga ang ilhanan siyang katawhan, mauman ang Shabbat. Muna na. So, di na lang unta ta magpatuyang og pangangkon, kundili, atong tun-an pagpangita ang ilhanan nga gihatag sa balaang kasulatan. Naa ba na to? Gi-apply ba na to? Okay, tiwas nagbasa. Asa na to? 18. Tanawa ang imong palibot Oh. kay nagtigom ang imong katawhan ug mamauli na sila. Mamauli na sila. Ipanumpa ko ingon nga ako buhi nga Elohim, Elohim. nga mapagarbuhon ka kanila sama sa babaeng kaslunon nga mapagarbuhon sa iyang mga dayan-dayang Amen. alahas. Oh. Sa walay duha-duha ang inyong biniyaang dapit ug ang inyong yuta nga giamong-amungan. Oh. Dili na paigo nga kapuy-an sa mamauli nga katawhan. Oh, di nakapugngan sa mamauling katawhan. Way labot ang mga sandikaper niya. Padayon. Kadtong nag-among-among kaninyo ipahilayo na kaninyo. Oh. Ang kabataan nga matawo panahon sa imong kasub-anan muhonghong kanimo. Oh. Gamay ra kining dapita alang kanako. Na. Hatagi akong dapit nga akong kapuy-an. Oh. Dako na gid ning yuta bahinon sa mga mamauli dito sa Israel, mga igsoon. Kato mga nang-among-among sa katawhan sa Israel, mga nagdagdaog nga mga katawhan sa Israel. Ha, nagdagdaog sa katawhan sa Israel. Di na nato ikita. Ha? Ang mga katsila nga nagdagdaog na to. Mga Europeans nga nagdagdaog na to. Mga Amerikano nga nagdaog-daog na to, di na nato nakikita, mga igsoon. Okay, padayon ta. Unya moingon ka diha sa imong hunahuna. Kinsay nanganak niining mga bataa alang kanako nga nangawala naman ang akong mga anak ug dili na ako mahimong mga anak pa. Gibihag ako og gisalikway busa kinsa may nagmatuto kanila. Mo na mga convert. Gibiyaan ako nga nag-inusara. Busa diin man di ay kini sila gikan. Mga convert ni sila may igsoon. Wa gani gi-acknowledge aning usa ka tawo nga nangutana nga kinsa may nagmatuto. Kinsa may nanganak ani mga bata. Wa man ko manganak ani nila. Unya karon kani mga bata mangayo magbahin sa yuta. Nakakuyog man sa pagpauli kay katawhan man pud siya sa Adonai. Kay doon na dai mga convert, mga Gentiles, mga igsoon nga mukuyog sa panon sa Israel. Sama gyapon sa nahitabo ang pattern manggod sa atong kaluwasan. Karon mga igsoon sama manggod ni sa pattern gyapon sa Exodus nila sa una sa Israel. Nga sa paggawas sa Israel gikan sa Egypt, dili lang yun kay Israelita ray nakagawas, dunay gitawag mixed multitude. Dunay mixed multitude nga nikuyog sa panon sa Israel. Naka-apil sila sa kaluwasan, naka-apil sila sa kagawasan gikan sa kamot ni Paraon. Nakagawas sila sa pagkaulipon sa Egypt, kay nikuyog sila sa Israel, gitawag mixed multitude. So mausad na gyapon ang mahitabo karon nga ang mga Israelita mobalik sa Torah, mobalik pag Shabbat, doon na gyapon mga Gentiles nga mukuyog, muapil sa Shabbat, muapil sa Torah, muapil sa mga Israelita. Munang makakuyog sila sa pagpauli. Pag-abot dito sa yuta saad, doon nagyapon sila'y bahin. Muto nakaingon dayon dire sa Isaias matud pa sa sulti ni Isaias, kinsa man ni sila, asam ni sila gikan, wa naman ako mga anak. Di ba? Kay doon na di ay mga gitawag mixed multitude gyapon. Mga Gentiles nga mudawat sa Torah, muapil sa Shabbat sa Israel, makabaton gyapon kaluwasan. Mga igsoon. Munang ayaw ninyo igahi ang inyong kasing-kasing. Dawata ang inyo ang Adonai Yeshua HaMashiach. Dawata ang iyang Torah. Balik sa iyang Shabbat. Kung gusto ninyo nga maluwas pag-abot sa adlaw. Kay kini ang katumanan mga igsoon. Matuman ang gisulti ni Isaias. Dili mahitabo nga shortcut ninyo ang kaluwasan. Kini magong mga Kristiyanos
mga igsoon, na aramang good kanunay sa New Testament gatan-aw, mga Pentecostal, mga born again, New Testament na pero may gibasihan, gibasa, ang inang pagtuos kaluwasan, direct ba, kana shortcut ba, ayaw ninyo guna-una nga dili matuman ang propesya ni Isaias. Mahitabo una ang tanang propesya sa mga propeta bago mahitabo ka ng inyong gituuhan. Kanya shortcut mo sa kaluwasan, dili mo muagi. Di mo muagi sa mga panagna, di mo mutuos sa mga panagna, mahitabo man eh. Nga ang mahitabo day ang tao mo balik sa Torah. Ay siya makabalik sa yuta sa saad. So malas Deuteronomio kapitulo 30. Mga igsoon. Muna ato mabasa diya. Okay, tiwaso na itong basa. Mao kini ang gingon sa Adonai Elohim. Kamayon ko ang kanasuran ug ipakita ko ang akong ilhanan ngadto sa katawan. Ipakita ko ang akong ilhanan ngadto sa akong katawhan. Unya uguso nila ang imong mga anak nga lalaki. Ug sung-ayo nila ang imong mga anak nga babay. Tanawa. Pauli nganha kanimo. Tanawa, mga igsoon, kuguson pa nila ang mga anak nga lalaki. Sung-ayon pa nila ang mga anak babay para ipapauli dito sa yuta sa Israel. Asa na ka bersikulo ha? 22. 22. Okay, padayon? 23. Ang mga hari mahisama sa amahan nganha kaninyo. Amen. Og ang ilang mga reyna mahisama sa inyong inahan. Muyukbo sila kaninyo og tilaan nila ang abog sa inyong tiil. Mao na mahitabo. Unya makaila kamo nga ako mao ang Adonai. Kadtong misalig kanako dili gayud maulawan. Amen. So dili pa ni karon mahitabo. Moabot ang hustong panahon ini. Nga ang mga hari, mga igsoon, muyukbo na. Ang mga prinsesa, muyukbo kanimo. Sila mahimong amahan, matod pa. Unya, matod pa, yun yung mga igsoon, at timanon ka sa mga reyna, mga prinsesa. Alagaan ka, at timanon ka, o mutila pa yun sila sa imong lapalapa. Mutila sila sa imong tiil. Karon ba ni mahitabo? Dili pa. Unya ni may tabo pag-abot sa milenyum mga igsoon mo nang ato ning hulaton dili kay una-unahan nato ang plano sa Adonai. 24 makuha ba ang mga inilog gikan sa sundalo? O maluwas ba ang mga dinakban gikan sa bangis nga tawo? Nagingon ang Adonai, mailog bisan pa ang mga dinakpan sa mga sundalo. Yes, mailog niya. Og mabawi ang mga inilog sa taong bangis. Yes, gamhanan ko siya. Kay ako maoy makig-away ni adtong makig-away kaninyo. Tanawa. Og luwason ko ang inyong mga anak. Amen. Ipakaon ko sa mga nagdaog-daog kaninyo ang ilang kaugalingong unod. Amen. Og mga hubog sila sa ilang kaugalingong dugo sama sa bino. Pag-abot sa adlaw sa katumanan, walay makapugong sa kabuton sa Adonai. Mailog sa Adonai ang iyang katawhan, bisan kung kinigipugnan pa sa mga bangis nga mga tao. Bisan kung iyang katawhan gipugnan pa sa mga isog nga mga tao, kaya nas Adonai ilugon. Manang kamo diya, kung karnero gyud mo sa Adonai, bisan pag naakas iglesia ni Kristo, gipugnan kag maayo, naakas Miracle Crusade, gipugnan kag maayo, naakas sa mga Pentecostal, gipugnan kag maayo, mga born again mo diya. Sa usaong pagdoktrina sa iyong pastor, pugnan mo maayo. Kung karnero gid mo sa Adonai, mailog gid mo niya. Sakmiton gid mo niya. Kay siya ang labing gamhanan nga Adonai. Mga igsoon, walay makapugong sa iyang plano. Walay makababag sa iyang gusto. Muna na, mga igsoon. Walay makausab sa plano sa Adonai. Atong hulaton, atong paabuton, ang tukma nga panahon, mga igsoon. Kay matod pa niya, ako'y makig-away alang kaninyo. Naikanta na to ya, the battle is the Lord. Ang gubat iya sa Adonai.
ang Adonai mo'y makig-away alang kanato. Kalma lang ta. Ang ato maigsuon, wali lang tas kamaturan. Ha? Sunod lang ta sa Torah. Amping lang ta sa adlawng igpapahulay nga di ta mosipyat, di ta makasala. Bantayan nato ang iyang mga kabalauran, mga kalagdaan, ug tumano nato mga igsuon ang iyang mga kapistahan sa Adonai. Og siya'y makig-away sa atong kaaway alang kanato. Panalipdan tas Adonai. Luwason niya ang atong mga anak, matud pa niya, I will fight those who fight you, and I will save your children. Ha? Luwason niya ang atong mga anak. Munang ihatag ang imong pagsalig sa Adonai. Kaya ang atong makaaway, siya na'y bahala na. Kato makig-away na to, siya makig-away. Ang ato lang maigsuon, ako lang auhag ninyo nga mobalik ta sa Torah sa Adonai. Kay mao gini ang dalan sa Adonai nga gipasubay karon. Ha? Mao ni ang dalan sa Adonai nga gipasubay karon nga atong pagasubayon aron kita may balik sa yuta sa saad ug sa kinabuhing way katapusan. Og kay wala naman sa usab kitay igong panahon mga igsoon, ako mag-auhag kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pag-ampo. Ingnan Adonai Yeshua HaMashiach, nagpasalamat ako sa imong ebanghelyo og niining pagtulon-ana karon nga akong nadungog. Salamat kay Adonai, buksiyang akong kasing-kasing, luwas sa ako, akong tibok panimalay. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Adonai Yeshua, hinaot kay ikaw mga panalangin sa among nga sumidig paminaw nga midawat kanimo og midawat sa imong Torah. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. O kay wala naman sab kita igong panahon kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Brother Gideon Silva. Kauban ako akong mahal nga anak, Chid Kinori Silva. Manamilit kayong tanan sa pag-ingon nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman nini hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai. Dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.